Hi guys, dami sa SM Muntinlupa. Dani dyan awa sa una. Dyan? Kaya tanaw sa concert ni Bea Alonso. Wala mo din sa pula. Dato mo sila sa tulasan, unahan. Amang ipamang, duga makit eh. Nakitan na. Dito sila unahan. Nag-uuna dyan, hindi siya siguro ng idol si Bea Alonso. Kuha pa ito dyan, elementary. Elementary pa? Dyan nagbakler siya pa doon garis SM. Pasko na dari sa SM Muntinlupa. Kung Pasko kay kakasagaran mag-seal no. Mga sanina, bratura. Ay, sabi naman. Ulit na buwan kayo. Pwede mo aran. Padong na may ulan sa lain na magpanahol ka. Ningit magkalit. Nanakaboy bagso. Ay, tawiran. Ha? Sa kanapagkan? Sa kanapagkan dari nga napagkan mo ka? Kamira na ganito sa magkahan na. Dari bayad sila. Wow, Saligsik na lagi. Adla? Mana? Captain Miguan. Ha? Tagpilag pajong. Maigutan na na, duha? Maigutan? Kuha ko naka-vlog hapon. Pag uli na mo niyan si Mita kay naabtan miguan. Daghan na kasi message na ho. Papalitan ko no kung food supplement. Agila mga food supplement kay naaman na yung ipanghalo nga mga green leafy. Karang spirulina. Sa una member pag ko sa M-Global. Mao na kay bawa ko og unsa gipang sakol ng food supplement. Kipang sagol na siya og mga green. Diyan na po yung mga berries. Unsa gibawa naman na karang mga berries, grapefruit nga na mga granipe lagi bawal kay makalapot na siya sa dugo. Adaghan na yung mga message na ho. Ingon nga, papalitan na yung kuno food supplement nga. Kay maura ko nuwi nakatabang pod sa ubang masakitin nga ilang gipanghanjagan. Linsuway naman ko na sa una. Ginam-inom ko. Last tuig 2022 man siguro to. Katong karon na mag Philippine Center. Nja, pag sige nag-inom, wajad mo normal agahang INR. Sa pila ka buwan ng inom-inom, wa agad siya mo normal. Sa natinga ng doktor, ngunang wa mo normal, hanin ko na yung pangkaon. Sa mao to, sa kong ipatanaw, mao ni bawal ni mo, nga na. Mao to na ko sa doktor nga, nag-inom ko nga ni dok nga na, gitugaan. Ni doktor nga, mao di ay, wa ni normal lagi mong INR, ka nag-inom ang kada anak. Mao to silang gibang balibaran. Ingon ko nga, di lagi pwede. Di na ko mainom kaya tagam na ko. Nagantos ko og karaduha kasi mana tusukan. Ansa aga pa dyan dugo. Dugay pa dyan makuha. Mga itong ang mga tusok na grabe naghana. Apel dani. Daddy. Ikasapod. Karang inga na hinoon. Pwede rin na siya kaadyo sa YG ng mga maintenance. Ako kay dara mo pwede ng mga maintenance. Mga di ko na pwede kay mukontradik lagi sa hanggi ng mga tambaw. Kanang blood thinner, warfarin. Mga man na siya bawal sa mga green leafy. Kaya laging dugo mula po. Mga nang maglit sa dapat ginhawa.
Kanilang nga sakat sa kasing-kasing, delikado og mag-jama-jama ta. Pareha na res kuan, silingan na lang insimita, luoy. Di dahil jadi bawa ning kinabuhi sa tao. Kuan na po siya, tiguwang na, sa sinta na edad. Nasa jay sakat sa kasing-kasing, pero isa ramanggi baliwala. Was jay tambo nga giinom, wapod siya nagpa-check up. Namatay siya gabi kay giatake. Daha may niari dar ni insimita ganabon tagay nangadyo og karang kuan. Hinabang ba kay dares Manila kay wa may uso og karang pundo-pundo. Sa Bohol kay uso man na kanang naay mamatay ja moabal kag pundo. Kapag giapilan mo hatag gadto og kwarta unsa bagas ang anak. Dari wala uso. Aging tangdan sa namatay muararas mga silingan, mga joog hinabang nga na. Mauto na kay bawas insimita ni nga luoy lang namatay dahil siya. Kung nalagay bati ka na pasagdan ra, delikado dyan. Maintong chis gadag ka. Karigang sakit sa kasing-kasing, ahara pa din napasagdan. Kaya katulagin sa una, nga ada ako'y tonsillitis, wala bihibag-ragang tatanlan. Diarang ipasagdan, sigara kong kaon o karang na ay luya. Kaya maamo ko itambaw. Tawaga po dawa, hantod nga giubo na ko. Dugay po dawagang ubo. Matingan ako kaya nagduwa na ho, na isagong dugo. Aga manang darhi. Aga manang tatanlan, nasamad na. Mauto siya nga nagdugo. Niyato ko sa doktor, painom ko antibiotic. Unsa di nga nagdoktor nga magpakuan ko ko x-ray. Mauto nagpa-x-ray ko. Diha nagresulta sa x-ray mga pila ka adlaw. Nakita sa x-ray nga agahang kasing-kasing nag-enlarge. Ahara pag ipasagdan, wa mo ko ning tuo. Ingon man ko nga ada nasasap ka itong ilang machine, nga na rin pagtuo. Niabot pa ito ng time, mag-atake na ko, maglasad ako ginahawa. Diyan mo ito, nito ko hospital. Nagpatuday ko. Dito na nahibawaan. Na severe rheumatic heart disease na. Pero okay na po, nagpasalamat kaya po sa Ginoo. Kaya bisag nga ito nahitabo, naagihapon karon buhay pa. Gracias Diyos. Makaling kawas ako dahil isang problema, hapit na. Nagpila lang mga kaadlaw, operahan ako, ini nagka December 6. Huwag ako mahadlag. Excited na ako para mahuman na. Diyan makauli na ako buhol. Kaya ba ko sang kaugalingon nga, di ko pasagdan sa Ginoo. Naad sa Ginoo, nagawa na karon na yun. Tama ka sa Bohol? Yes. Sakay na tayo ng aeroplano bukas? Oo? Opo. Hindi oo. Kasi parang tumai. Sama ka? Bukas sama? Tara na. Huwag yan. Kasi kay Tito yan. Magalitan ka. Naku, pagalitan ka ni Tito na. Sama ka sa Bohol? Tapos doon na tayo titira. Namuno ko sa'yo na yan. Na, sige kalat. Bataan ni sige kalat. Way adlaw nga di magkalat. Ate na isa sa sako. Ansa? Sako. Way adlaw nga di magkalat. Naya, bakit ka nagkakalat? Ha? Umuha ka ng katulong. Umuha ka ng katulong, yaya mo, maglinis yung nga kalat mo. Kalat ka, oh, dami-dami, oh, dami. Dami. Dapat doon kayo ilagay sa bubong eh. Sa atap kayo butang. Ikapoy, inako. Na.
Ibutan ka sa atap. Wala. Lala. Na, ano ka pagkatun? Bigatlan, ha? Bigatlan yung bata, oh.